mga guys ang sunstorm. Ayun, grabe. Nakakatakot naman yung sunstorm. You know. Kita niyo mga guys yung sunstorm na yan. Lupit na sunstorm, oh. Ingat kayo nga mga guys, sunstorm ngayon dito. Yan. Sunstorm yun guys, hindi yan ulap. Sunstorm. Yan, oh. Dilim. Yan, alikabok yan mga guys. Nakikita nyo sa video. Yan mga guys. Palapit na ako ng palapit sa sunstorm. Yan, oh. Hindi yan usok mga guys, ha. Alikabok yan. Biglang dumilim. See? Parang usok lang mga guys. Ingat lang po tayo mga guys. Ano mga guys, oh?